let your song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Nga igsuon gisaulog ron sa simbahan ang pista ni San Mateo, usa sa 12 ka mga apostoles nga gipili ni Kristo o nahimo sad siyang ebanghelista. Usa siya sa 4 ka ebanghelista nagsuwat sa atong gospel. Iyang gipakamatyan ang maong commitment, ang maong pagtuo nga iyang gisangyaw. Busa modelo siya kanato unsaon pagsangyaw ang atong pagtuo, gamiton gyud nato ang kaisog sa pagpakamatay aron pagsaksi niini. Uban kaniya padayon natong iampo ang atong kahimtang sa kalibutan karon nga unta mawagtang na sa hingpit ang atong giantos nga pandemya. Iampo sab nato padayon ug pasalamatan ang Ginoo sa mga tawo nga nagpakita sa ilang pagsangyaw sa gugma sa Ginoo ug pagkamanggihatagon nga mao ang atong mga benefactors and donors nga nagsuporta sa atong mga proyekto, labi na nining atong gitukod nga Kapilinha de Fatima. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta, Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, sa imong dili ikag-asoy nga kaluoy, gipili mo nga apostol si San Mateo gikan sa pagkapublikano. Itugot kanamo nga sa among pagsunod kanimo tinabangan sa iyang panigingnan og pangaliya, magmakanunayon kami sa among pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo, mag-auhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios.
pag mapaubsanon kamo, pag maaghop, ug pag mapailobon kanunay. Ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron mutunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa espiritu, pinaagi sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas, usa ka espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom, ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo, ug usa ka bunyag, may usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tao, nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa gibahin-bahin ni Kristo. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga ebanghelista, ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad, aron motubo ang lawas ni Kristo. Ug magkahiusa kitang tanan sa pagtuo sa atong kahibalo, mahitungod sa anak sa Dios. Unya, mahingkod kita ingon sa kahingkod ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ilang mensahe mikaylap sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe mikaylap sa tibuok kalibutan. Ang kalangitan nagpahayag sa himaya sa Dios, ug ang kapanganuran nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang matagadlaw naghasoy niini ngadto sa sunod adlaw, ug ang matagabi ngadto sa sunod gabi. Ang ilang mensahe mikaylap sa tibuok kalibutan. Walay sulti o pulong, kansang tingog wala mabati. Sa tibuok kalibutan, nadungog ang ilang tingog. Ug ngadto sa kinatumyan sa kayutaan, ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe mikaylap sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, o Ginoo. Unya mibiya sa Hesus niadtong dapita ug samtang naglakat siya
nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon sa Jesus kaniya, sunod kanako. Ug mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka mga Pariseo ug miingon sa iyang mga tinun-an, nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala? Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, ang mga tao nga way sakit wa magkinahanglag doktor, kundili ang masakiton ra. Lakat og susihan ninyo kung unsay kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap, kundili kaluoy. Kay wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo nagpakita unsa ang gahom sa Ginoo kung ato lang gid siyang dawaton. Ang pinakasentro, ang gahom sa Ginoo, tambal. Makaayo, makapabag-o, kanabitang taong masakiton, o niya, labi na yung hapit na mamatay, niya matambalan dito sa doktor, unsa mayang isulti ini kaayo niya. Ikaduha na ni nakong kinabuhi, bag-ong kinabuhi. Kani si Mateo, usama ni siya ka kobrador sa buhis. Ang mga kobrador sa buhis sa una, ilhon gid sila nga mga makasasala, kay mga tikasan man na sila. Manguan ba manurture og mga tao. Kwarta gyud ang gihigugma ning kobrador sa buhis. Ambot ka karon ang atong kobrador sa buhis og unsa kay ilang gihigugma? Ginoo o kwarta? O kwarta gyud. Nya ang kanasang tigbayad og buhis nga nahigugma sa kwarta, ning kamot sang di gyud kabayad. Mo nang kuan lang taan contest. Pero si Mateo, bisan sa iyang pagkamakasasala, giila siya sa mga pundok sa mga Hudiyo nga makasasala, naminaw siya sa pulong ni Kristo. Kamao siyang maminaw ba? Kani manggong makasasala nga dili kamaong maminaw, mao nay matuluyan ginapadong sa impierno. Parihar sa nas masakiton nga di gyud mo inom stambal, patay. Di gyud magpabaksin, patay. Kitang tanan. Di ba? Tutok mo muna ako. Di na tinod. Na siya. Nya kay tambal maning pulong sa Ginoo, kay gamhanan na kayo, naminaw mas Mateo. Pagsige niyang paminaw, pag-ingon yung Kristo, sunod nako. Awa na siya maglangan. Barog din siya, gibiyaan din ito niyang iyang lingkuranan sa pagpangubrag buhis. Sunod siya sa Ginoo. Kita mag-ukon-ukon man. Ngano man, mas maminaw manggutas atong kaugalingon kaysa Ginoo. Mo na nakalisod. Karon kisa may inyong mas paminawon, inyong kaugalingon o Ginoo? Kusga ka na ba? Maramong mga bata, skinder, no? Tubag dayon Ginoo. Niya atong suwayan ko no pangutana, niingon man diri sa unang pagbasa, kinahanglan ato gyung i-promote ang pakigdait. Ang pakigdait ba? Nga mahimo gitang usa na lang kalawas, usa ka pagtuo, usa ka paglaom. Ana,
Nya nakighiusa mo yung silingan. Ha? Wa mo mangural. Oh, nasugod na. Yang anong nangural man ka, kanon mas ang akong tanong pa der, kanon mas ilang hayop. Og nakighiusa ka di, mura sa nag-imong hayop, pakanala na sa imong tanong. Siya ako maning tanong, awa na ka makighiusa. Ana. Nakighiusa ka anang sigig libak nimo. Ha? Uy, tubagoy. Mao bita ingos Kristo, higugmaalan ng inyong kaaway. Iampo ang nagdaot o nagdaog-daog ninyo. Sunan ka ng pagkatudloa? Mauna diri sa atong unang pagbasa, ang introduction sa istorya sa sulat ni San Pablo, ningon siya, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo, mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayod sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Unsa maning mga buluhatona, pag mapaubsanon kamo, pag maaghop o pag mapailubon kanunay, ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Siya nga binilanggo, nag-auhag ani. So iya gining gipuy-an. Wa man siya masuko dito sods bilangguan. Nagpailob ra siya, nagmaaghop, nahigugma. Ana, pero kita manimba din ang atong basahon nga pulong sa Ginoo, mulapos las pikas dunggan. Amo nang wa gyud tay gitawag og kausaban. Wa tay renewal. Muna si San Mateo, kung amo ni siya, buangon man is una, makasasala man na dutlan sa pulong sa Ginoo. Kay nga naman, naminaw. Mo magiging first requirement. Na magiging advertisement na sa una, PLDT ba to? Listening is the beginning of muka dungog na. Mas tiguang gilay ko ninyo. Listening is the beginning of understanding. Na siya. Mo nang di kita kasabot sa pulong sa Ginoo, di man kita minaw. Nakaroon unsaon pagpaminaw. Una, unsa man? Aron makapaminaw gyud ka ba? Tutuki ang naong tao nga nagsulti. I-focus ang imong mata dito niya ba? O bitan na karon ng mga batanon, imong istoryahan masigon, o lagi. Mata bitaw ko. Ana. Sige dok-dok sa sige tulpok sa cellphone. Hasta sa kanang banag asawa, mo gyapon. Magtabi sila, ana. Unsaon pagkapaminaw ana? Ing kada kadungog magkukupadon. Istorya lang gud hangod kadungog man ko. Oy, lahi ng paminawa. Kasagaran ana siguro mga 10% imong nabati, ang 80% mura lang siyag nilabay. Lahi man ang nakadungog, lahi sad nang naminaw. Ang nakadungog kanang walang kay focus, ba nga nakadungog tas tingog langgam. Tungod kay naman tay capacity makadungog, moagi dihang motor, makadungog ta. Pero basig wa ta maminaw unsay gisultis langgam. Unsa may gisultis langgam? Karon baga tingog-tingog ang langgam, unsa may gisulti nila? Kasabot mo. Ako wa sa ko kasabot, kamo. Sabot mo. Paminaw. Tutuki ang naong sa langgam. Tutuki bang naong sa langgam? Nabagoy langgam nga naghinoktok. Basta buntag gani, lupad-lupad gina sila, sige ginagtingog. Nga naman, o gatog yung sabton, lipay kay silang nabuntagan sila, nga na sa bagong adlaw. Dilipras na to ba, nga inigbuntag pa lang, inigbangon, kot-kot is up. Itay, bayran na utang, bayran na kurinti. Daghang itag na, ano man Lord, oy, wapa mangyong kumaayo, ani akong sakit. Ngano man Lord, kani akong pinangga nga anak, wapa mangyong ni mabuutan yun. Nganong buangon mangyapon ni, pulos ta reklamo. Wa man ta maminaw sa Ginoo nga pag mapailubon kamo, pag maaghop kamo, pag higugmaay kamo, pakigdait kamo, pag alagaray kamo, di man ta minaw ana.
Ang ato usbon gyud ang anak kinahanglan mo alagad sa ginikanan. Dili oy, ikaw ang ginikanan, alagad diha sa imong anak. Ayaw siya paalagaran nimo. O gusto siyang moalagad, maminaw sa siya sa Ginoo, moalagad raman gud na. Ako sang pare, moalagad sa ko ninyo. Kay naminaw mo ko sa Ginoo, ngano magsige man ko ingon ninyo nga alagari ko. Wa man sad mo maminaw. Bitay ni minaw bitaw. Eh kamo kuno may dinibi, kamo mga asawa. Naminaw mo sa Ginoo. Di mo magyaw-yaw sa inyong bana. Oh, duko dayon. Gisugo din mo sa Ginoo, nga yaw-yawi na inyong bana. Da. Apil sa mo mga bana. Dan, minaw sa mo sa Ginoo, mga bana. Di san mo magsigig reklamo sa inyong asawa. Sa huna-huna o sa pulong. Oy, daghan sa mga bana sigig reklamo. Sige ingon, di palang uwaw ng biyaan, ng panuhay, ng dakweb. Ayaw na yung biyaan na niya. Napag-iuban, magsigig hando, nosam ni matay buang dako. Kay kanabang hasol kay yaw-yaw na kay buhaton, unsa man na, ana, kapoy ang buang ana, mo ana. Di ba? Amot lang, mo kasuway naminyo ko, pero naaman na ingon ana, daghan man kay nang magsigig patambag nako, na magayroy bana, pader unsaon ko magini akong asawa, pader. Ako nga man, siya, ang tanan akong sweldo, ang tanan akong kita, tuan niya, pero hapit man ko di tagaag pamliti. Kay matod pa niya, imo niyang ipangabit. Wa na lang ko'y katungod pa din sa akong sweldo. Nako, pagpakamatay para sa imong asawa, maunay sugo sa Ginoo. Ug di na katagaan niya kwarta, patay gyud ka na. Pero paglipay ug mamatay ka, kay nakatuman ka sa sugo sa Ginoo. Ana, kanindot ana, mo tuwagin siya maminaw nako. Kuan amo text. Ang botong namatay na baka to. Apre god karon god, ingon ta, hala, pamalit na mog slot kay kutob na lang ni pizza 30. Ana, daghan ba kay naminaw? Nakaron ni daghan na sad ang ning hatag. Kapoy na sa kay basa. Pero wa kayo naminaw sa akong giingon nga ipadala lang adto sa bangko. Kay og aritas kwarta padala daghan kay kuti-kuti marong ang spelling, marong ang code, dugay kayo. Munang naa na taroy na tanggong diha, sobra na tingin na 20 ka buok mga gipadala nga di gid nato maklaim kay gabot dito di man ni makita pader, di man ni namo kuan sayop man ni pader, tawagi dito pader ana. Ang kuan kay ba hasol kayo. Pero ang uban sagod moingon pader maglisod mamig adto sa bangko, ana. Naminaw na sila pero naglisod lang. Klaruha lang yung maayo nga ingna nga unsa man ni wa na gini problema. Nya tiksi gyud mi sa inyong pangalan. Kana yung maminaw lang yun. Hurot ning pila na ni kabuk atong kuwang 10,316 ka slots. Ang atong halin niabot na og 19,184 slots. Daga na kayo, pakpak sa tan. Ambot, o mahurot ba gini karumpit sa 30? O mahurot ni, may kayo. Nya kung kaning atong kakuwang sa pagpaminaw sa Ginoo, mo resulta pod ni sa kabugat sa atong kinabuhi. Kana bitang murag wa tay kalipay. Kada adlaw di ta para ng mga langgam ba sige lupad-lupad. Nga naman nakasabot kay sila nga giatiman sila sa Ginoo. Kita usahay no kusog kita mingon gibiyaan man tay ko sa Ginoo. Wa naman maminaw ang Ginoo nako. Ato na hinong balihon. Lord, perti naman akong ampo nimo. Wa jud ka maminaw nako. Wa gid nimo dungga ang akong pagampo. Mingon sang Ginoo, kanus-a bagod ko nabungol Nakadungog kay ko ana. Wa pa ganin ani mo gibungat ako na nang nadunggan diha sa imong kasing-kasing ug imong hunahuna. Ikaw maoy di maminaw nako. Mao na. Ikaw mo di maminaw giingnan ti ka nga ayaw pagsigig yaw-yawan ng imong mga anak. Magsigi jud kag yaw-yaw tan-awa karon gisukla na ka mabugat na giingnan ti kang higugmaan ng kabit sa imong bana sige gyud kag dumot o mao na karon
maglagot na ka bisag makadungog las iyangan, bugat na. Di ba? Imo pa nang gihigugma, napunan na unta nagduha. Ay, di. Nya okay ra na ninyo. Maminaw mo sa Ginoo ana. Ingnan ti kang ayaw pagsigig pangural anang imong balay kay maghatag nagkahasol nimo kay katkato nas kawatan. Masuko na kakaayo kung naay mo so dihang di mananghid. Karon tanawa, di ba nakapatay na ka? Kay imo manggipusil ang nikatkat sa inyong koral. Ana, nya di ka mahasol ana, imong gipusil. Na iniduol nako ba? Nagpatambag banag asawa, bago pa ko atong pari. Sus kay na amay nangawat sa ilang balay. Ang iyang hunahuna di niya patyon, batanon man. Iya raw tangikuptan, sus ni bunot magkutsilyo. Pag bunot og kutsilyo nga, aksyon siya, hansakan siya, gada naman siya daan og sundang. Agihapsan niya, iguin taong liyog, patay. Wagid siya mapriso hinoon. Kay namasod silang balay. Nya, kawat man gyud kay gibuslutan man gyud ang ilang aning bintana, gikuha gyud ang mga bildo ba. Motong pagkagalkal, iyang giukoy dito asa magpasigag suga, ngit-ngit ba panahon. Ngiob. Motong gabugno sila dito. Pagkita niya ni bunot og kutsilyo, hapsan niya sundang, patay. Niabot na lang na po katuig, sukadto niya nabuhat. Guilty kay siya. Kay sige man siya simba. Sige magsimba. Motong niingon ko niya, o gikondisyon pa nimo imong utok, na kanang imong mga tinda, o kanang imong kabtangan, para na natong tanan, kay usara ta kalawas, usara ta kakatawhan, usara ta kasimbahan, di jud ka adto maguol. Mutabang paghatag diya, uy dong, nganong naam ka diya agi? Unsa may imong gusto? Kwarta unta sir, o diya, ay kwarta, wala punan pa na, kuwang pa to pa man dito sa taas. Naon ba? Muana mo? Ha? Digid mo maminaw? Ang Ginoo oy paghigugma ay kamo, higugmaan ang inyong kaaway. Tanawa si San Mateo. Puwa atong kuan ay. Ngano man, nagpakamatay siya para sa iyang mga gisangyawan nga mga buangon. Sama sad ni Kristo nga nagpakamatay para sa mga makasasala. Nagpakamatay sa Mateo. Kaya nakaingos Mateo, ako usakos gipakamatyan ni Kristo. Kinsa man sa kong dili magpakamatay para sa uban. Niya nagpasapasa na ni hangtod ni abot yun mga 1,000 almost 2,000 years na lang nakaabot sa kasing-kasing ni San Pedro Calungsod, ni San Lorenzo Ruiz nga atong mga igsuong Pilipino nagpakamatay sad sila para sa Ginoo. Naminaw man sa awhag sa mga apostoles. Muna paminaw gid ha. Anaa diha ang sinugdanan. Ako bitaw ron, naminaw ra gyud ko sa Ginoo unsay buhaton dinhi sa atong parokya panahos pandemya. Wali lang gyud maayo, wali. Nya itug-an ang tinuod. Nya buhata ang tinuod. Ana, mahala way mutuon nimo. Sulti diha. Isulti nga nagkinahanglan ka ani. Ana, sige tag sulti, kinahanglan tag tiles, kinahanglan tag granite, kinahanglan ta aning stained glass, kinahanglan ta og tukod og unsa diha. Sige lang yung sulti. Naku di baka uwaw ka istanan, balik-balik na sila hatag. Kung mauwaw ka, mahunong sa da. Pabaga gisnaw, hangtod yung ka mamatay. Asa, bagaan na lagi niya akong naw. Kamo, bagaay batag naw. Oy, ang naong nako, murag slat. Sila imong naong mapadir, imong tingog, murag nag-slat. Sagdi lang, kay maminaw san mo ani, naman sa ni siya mensahe. Unsa may mensahe? Sunod tang Kristo, sunod tang San Mateo, hatag ang tanan. Og ang Ginoo iya sang ibaos paghatag nato ang tanan natong gikinahanglan. Samas mga langgam matud pa ni Kristo, wa gyud sila mabalaka sa ilang kinabuhi ug giatiman sila sa akong amahan. Kamo pakaha mabalaka mo para ugma nga gihigugma mo sa akong amahan, labaw pa sa panon sa mga langgam. Bisan gani ang inyong kamatayon
himuo na kong kinabuhi. Ingon ana ka katingalahan ang Ginoo. Muna tungod aning pagpakamatay sa mga santos, labi na ni San Mateo, ang ilang mensahe matud pa sa atong tubag sa Salmo, mikaylap sa tibuok kalibutan. Si Jose Rizal nailhan kay siya nato tungod sa iyang pagpakamatay. Si Andres Bonifacio nailhan kay nato nga mga heroes tungod sa ilang pagpakamatay para sa atong nasod. Kita, kamo, hinaot untang mailhan mo sa inyong silingan tungod sa inyong pagpakamatay para nila sa lain-laing paagi, no? Muna siya nindot kayo. Sige, manindog na ta mga patyonon. Mga igsoon, ang kinabuhi ni San Mateo na usab sa dihang gitawag siya sa magtutudlo, naminaw siya og misunod kaniya. Busa, malaumon kitang musangpit sa atong Ginoo sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kaparian, nga padayon silang maglantaw sa kalambuan sa Katolikong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga nalibog sa pagsunod kang Kristo, nga mahalikay sila gikan sa mga pagtintal sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga maangko na nila ang kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahong nga Dios uban sa mga pag-ampo ni San Mateo, dawata kining among gihangyo kanimo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. May this lowly bread and wine be the sacrifice divine of our Savior Jesus Christ, of our Savior Jesus Christ. All man's labor can produce, you have given for our use. Take, O Lord, our offering. Take, O Lord, our offering.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagpamayag sa iyang ngalan, ug alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa pagsaulog namo sa piyesta ni San Mateo, naghalad kami kanimo sa mga pagampo ug gasa, kaluy-i ang imong simbahan kansang pagtuo imong gimatuto, pinaagi sa mga wali sa mga apostoles, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug nagtanyag sa langitnong mga pagtulun-an aron pamation sa tanan nga katawhan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw. Si Kristo mabalik nga. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among ihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong ada sa mga langit, pagdahay kun ang imong ngalan, moabot ka na hamon. Ang imong gingharian, mahatuman ang imong pagbuot. Dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ahang kalan nahamo sa matag adlaw, ihatag kanamo kaharong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kahanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga magsulay. Inulualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasad kani. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa ganina. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulo mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. In the presence of our God, as we gather here in Christ, feel the Spirit breathe upon us, the breath of life, grace and divine. We have come to break the bread. We have come to share our lives. Let us bring these fruits to the table. The love of God, yours and mine. Ang katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Behold the body of Christ, Jesus our Savior and life. Rejoice, the people of God. We are the body of Christ. Magampo kita. O Ginoo, nakigambit kami sa mga kalipay nga makaluwas. Nining maong kalipay gidawat ni San Mateo ang manunubos nga nakigsalo kaniya didto sa iyang balay. Itugot nga malig-on kami kanunay niadtong pagkaon ni Kristo nga mianhi aron pagtawag alang sa kaluwasan, dili sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol o nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya.
Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kabalaan sa kinabuhi, holiness of life. Mahitabo ra ni nato kung andam gid tang maminaw o magpakamatay sa pulong sa Ginoo dili sa atong pulong. So update sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance, ang ato nang nahalin karon 19,184 slots. Pakpakan itong usab ang Ginoo. So, 10,316 slots na lang ang nahibilin. Ato lang ning iampo o atong dasigo ng atong mga isigkatao na swaya na to og hurot ni hangtod karong September 30. Kay mahurotig sa dili, ato magining hunongon kay mo-focus na punta sa ato dinhing buwan sa pagsaulog sa pista sa atong segunda patron, ang Birhen sa Rosario. Di man ni mag-away ang Birhen sa Fatima o ang Birhen sa Santos nga Rosario, no? Di lang nato sila dunganon, maglibog na niya takinsay atong suportahan or gihatagan sa atong love offering. So muna, ato ning iampo, nga pasalamatan sa dang Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.